16 ka mga graduado gikan sa Cebu nalakip sa top 10 sa nursing licensure exam kasagaran niini naggikan sa Cebu Normal University. Si Maris Puyo sa report. 16 ka mga graduado sa Cebu ang nalakip sa top 10 list sa successful passer sa nursing licensure exam nga gipahigayon niadtong Mayo 30 ug 31 ning tuiga. Sa gipagawas nga resulta sa Professional Regulation Commission kagahapon, sa 16 ka mga nakapasar, siyam niini ang nagikan sa Cebu Normal University. Sulod sa top 4 si Daniel Ann Capili Suarez, top 5 si Ariel Joy Rosales, top 7 si Chara Maiv Amor Gabiana, top 8 si Alicia Guine Andales ug Christine Joy Roferos. Top 9 si Jansel Jaime Buencaloloy ug top 10 sila si Rene Camila Guda, Josafe Rinon Taburada ug Kathleen Tan. Samtang duha ka mga graduado ang sulod sa Cebu Doctors University. Sila si Devin Edjan Michael Abales sa top 5 ug si Rose Josamao Montaos Kultura sa top 8. Duha ka mga graduado sab ang gikan sa Velas College. Sila si Mika Marie Desiderio sa top 8 ug si Mary Frances Penalosa sa top 9. Ang nahibiling tulo ka mga Cebu graduates nagikan sa Cebu City Medical Center. Si Maria Rejena Grace Palatan sa top 5, sa St. Paul College Foundation Incorporated nga si Jake Taladro sa top 7 ug sa University of Cebu Banilad nga si Dan Francis Sarnillo sa top 10. Matud sa PRC nga sa 17,891 ka mga examinees, 9,707 lang ang nakapasar sa exam. Sa mga magparehistro aron sa pagkuha og professional identification card ug certificate of registration, kinahanglan mobayad og initial registration fee nga 600 pesos ug annual registration fee nga 450 pesos alang sa 2015 ngadto sa 2018. Mao kini ang mga dadon nga requirements. Maris Puyo, Sun.Star Pilipinas.